Do guys, nagkauntag kuan guys. So, durian. Lain na sa ni siya guys. Na may nanuray din ni ganina guys. Durian. Palit mi. Ano siya ng klase guys kay kuan? Medyo pait nga pagka durian. Malagkit ko ni. Yummy kaya guys. May mga animit ng guys. Tuntuon yung kanan ni guys. Kaya mo kung gining tambal sa anemic. Tuon kong kaon na ning durian kay luron ko sa una ani kaon guys. Isabaho lang niya, lainan ako. Thank you for watching.